singot, ni. Mapisang, boy. Ganam. Maungot aja ko, main kanya. Oh! Alam. Sirot-sirotin niyo. Ganam, mato na siya agpos agikat. May ni naglabagas ni. Nagimus nga ito no ato yoy. Wow. Ay dapat di ba sa? Tagay sa atan katan. Uno. Mistisa siguro ata ya. Uno, ni babaya tayo. Red lips na. Punan oh, kisim nga ro din ah. Balon tumutso ni. Balon tumutso na galat ko na si dahan. Swerte bot tayo. Di pa ni may isa. Oh, natatakal lagi tila bus ko na. Mabalingay dispusan, George Paldo! Boy, ito na sweldo mao. Kasi ba may libre na namdama. Sige boy. Ni. Boy. Amin ka na tipispan na eh. Agar harvest sa. Sino natin Ben? Ya. Tal. Seryoso ano ba? Boss. Ibag nga biga mau. Gusto mo kanyayaw. Paray. Pumagpogi ka ah. Sila mong problema na. Garod. Paparabis kan sa boss. Di, mga lala gamin. Gamin pang allowance. Ano, naibusan. Kailangan mo kwarta. Ito na eh. Padasin bumurod. Pumaldo ate kay. Siya kami marigata na kay. Nagrigata ay aywen. Baka siya kayam. Wow, talaga? Pabulot ka mga rad. Hindi pa ilang. Gumatang tinuang. Wow. Talaga? Ipang ipastura mga rad. Kajira ba daga ah? Mukag. Nagpisam tama mon. Namumukat ka ah. Mga pasturam. Musular mo. Baka ijunig ti balay da. Pangipasturan na. Woy, pwesa jay. Gatangam nung katipungan. Kun pom. Kulambo, tak naman tilamukain. Gatangam to ituan. Ay, pom. Nag-order ka nung kati siyapay. Nung kaya mo, gatangam ti chupon. Napkin. Kaya mo. Ano, aun ti reklamo na ti pamon. Tarakin mon. Kasama tama natin boy. Ilumlum kon sa tayo ti kadanumanay. Relax ka lang. Kaya mo, di kayo tampay. Ano barte ka, at ti karakap mo. O talo, pares tayo mo lang nga bakain. Talo tayo nukan. Ano kaya mo ti sikan? Romansa umpay. Ay, matay! Baka nagsilos ka kay supit ti pagapaan ta. Kapay nga iksilo sak. Kasi karurupa mo lanwang. Nasaw-sawin dagit nga doon. Sa dala mo taling. Ataan ay, kasi kaduam ti mo talang. Rupa ka no, tinuwang. Kagpay sumay. Kurang ka ti sara kun iposain. Kasla ka di urbon nga nuangain. Urayan! Huwag lang kasawa tinuwang pa kasla kanyam. Boy, mga sawa ka no tinuwangain. Luko ato yun. Nakatawa ka. Rupa ka mo lakalding siguro. Rumarakap ka mo lakalding. Ay, po. Apay kasi ti pinagsasawa natin jaw. Anatin na tumar natay ah. Mer tayo led. Talaga kastata. Nagpisa tama na. Awan tinatumar ko. Mura nga ala ti bulan din na yan akak. Sumo lang gayam ah. Siguro damdama. Katungtungan magkitatar ka mga tilapia ah. Una, friends ko kita. Katat ko lang di rabi eh. What? Kachat ko ti rabi eh. Apay dati paglodan kin wifi ta unig ti pispan. Boy, maperdin sa ti ulo tatto ya. Yan boy. Para-pares nga perdi ulo na to yan. Di kaya ito ko pares nga perdi ti ulo na. Papares ti nga baak. Kalutay no kan, kadwa. Boy, labi laman lilaw di utak na to. Ibagam, agkakanya to tipispan na. Sige. Total, imagamit lang nga agpapada tayo nga bakain. O hindi agkakanya tayo mga artipispan mon. Sige nga rin. Pares mo lang nga bakan. Sangat sigayin. Ay, matay dan. Kitang boy, naututa. Anda si datan. Yeah, boy. Nyapay ko anyot tan. Tan, anay. Muna ka na nunwang. Way, nagrurupang anuang. Tan boy, tanong sa ngatan. Dalim mo lang nga ito. Ayaw nga rin bumataw. Nakaw, yun lang. Diyan ka mo taglangaw. Sikan ah, boss. Uri ka, nuwang ka mo lang. Naling nga lumangoy. Sikan. Siya nagaruti maging bagay sa pitaglangaw. Gawin ah. Sika makimbagay. Sika ti boss. Dapat lang sika mangala. Sika nung ti mastermind. Master. Oh, may siya na panuno niya. Nagbayagag ti lobo. Tatala tinawag master. Tayo na oh! Nagpay.
O sige, bumatok ka nga raw din ah. Buyaan ka no kasano kaglangoy. Boy, ta makita may pinagsong-asong ab mo. Sige. Sunga-sunga ba pa janitor pes? Haan, atayo ka di janitor pes. Nuang ah, asidig pay. Rayan, huwag lang nalapot yung muging na amoy. Nagadumang ang mumon. Kagagsangatan. Kaya ating ano angay. Kakapsuta nga bin, mabisina kun. Sana bumataw? Kung mabising kagaya mo, kapila umarap at ipalangag, tapamig sa magsangat. Umarap ba pa niya, rabbit? Jagod mawatan tarupam, nunuang no rabbit. Manunutek pay? Problema pay? Nagkakapsat tilanganan ba, nya, si talatag sangatan. Sige raw. Sige lang nga duwa tag sangatan. Bisina kun, panagpikilaban. Pabaya naman boy. Sangat kan ah. Teka mo lang oy. Puro mo na tat na di tilapyan ni tanong ko ah. Hindi mo rin ba, At sugat ko ba, napgaws. Sinda. Tanay. Po nagaduman suga mo. Nabisikul ka raw. Nyamit ti nagrupa ka lang nga bisikulin pati ta sa akin mabisukol pa eh. Nyamot na ya. Ay, mukon. Agala tala ti kayon, taguyudan ta. Kayo? Wun, alan tatos kumaya si dagito aji ko na sigay. Tamala ta ji, tilapia. O kasabam kino na tas-tas di sigay na di na perde pay. Madilaw-law mo na eh. Di tamurdong, di murdong. Ni kita ni nagaduna alanan ni Ang garod. Makaalat ang road na wamiti kahit na nga bumaba. Di murdong na eh. Pangkalaan jay. Guyudag. Wun, tas ke maditibak batsansunan. Di ako tayo daduma. Di yawan na. Kilaban na kilaban. Namnaman di sila masunan. Tan. Wait sa. Boy, diskarte. Oh, tini kayo. Guyud ta. Oh, di ba? Di mo dito nga papanta ko doon naman. Boy. Gawaam. Sakto ni boy nagadubay ti ugot balangig ni. Pangsigang. Tan tama di na tamabutan. Ngalwada baka matinag ka kini ata suga mo baka maliptos ka tao. Diyan na ka. Hindi na durduran. Nagkapoyin. Ayun. Ayun. Oh, kita mo na oh. Okay. Oy. Ito sunod tamala ta nakatali di banger. Oh, kisti sa bana lang mapana di banger. Ni nagadupay na alanan ni. Nagtakil ni oh. Ang garod. Naglabaga pa eh. Ijay ko maya. Mas nga ta dyan. Wow. Ay. Jay. Ngade. Di kaya. Durong kan sa. Hindi ah. Kita sugat. Takam. Tako. Magina tamabutan natin ko. Owner ano. Pwede maguyod ya? Hindi ipakas dito na jay. Sino nga ipakas Jay? Ja. Ni partaka man ni baka nalpas to mga na Jay. Makibingay pa ya Jay. Palpapaya jay. Jay pakas ni pasin mo tano maalat ta Jay ko. Ajar jiting nga. Ulit tatakot lang ta. Wow. Ni. Mali. Ipakas mo na. Tulong ah. Madam. Boy, ingatan ka. Yun oh. Yon. Mapisang, boy. Ganam. Maungot aja ko, main kanya. Oh! Alam. Sirot-sirotin niyo. Ganam, mato na siya agpos agikat. May ni naglabagas ni. Nagimos nga ituno ato yoy. Wow. Ay, dapat di ba siya? Tagay sa atan katan. Uno. Misti sa siguro ata ya. Uno, ni babaya tayo. Red lips na Punan oh, kisim nga ro din ah. Balon tumutso ni. Balon tumutso na galat ko na si dahan. Swerte bot tayo. Di pa ni may isa. Oh, lagi sa tatan kanya mata na kanya kadin may isa. Kanya katay kalalakay. Wow.
Oh, tagay sa ta. Ganamatan na kanyam. Una, tagay mo ta pirmis tapay ah. Nakaning kasanan so lanton. Kababay mo. Uy, best friend ta din. Ay mo nga, gaya na kakanyatin na. Tagay. Ayun, no? Yeah, boy. Lubit. Lumugindan. Pangsagpa, okay. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangang gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!